Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga higala igsuon. Another day, another hadith. Ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Sa duhol nga pagkahubad ani mga higala igsuon, niingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam, "Tasahharu." Pagkaon mo, pag-inom mo sa oras sa sahur. Mukaon ta, moinom ta sa oras sa sahur. Fa inna fi sahuri tungod kay ang kaning sahur barakah. Ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam kaning sahur barakah. Naanay mga grasya ug kaning sahur mga higala igsuon dili ni siya obligado nga gikinahanglan ingon ang atong mga ulama, dili siya obligado nga magsahur ka. Pero pinakamaayo mukaon ka sa sahur, oras sa sahur. Nganuman aron sa pagsunod nimo sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ug pagsukwahi nimo sa mga binuhatan sa mga ahlul kitab, mga Hudyo ug mga Kristiyano. Nganuman ang mga Hudyo, mga Kristiyano, kana sila magsahur sila, mag-fasting na sila, dili sila mukaon. Dili sila mukaon og sahur, walay pagkaon nila dili. Mao na nga ang kita aron sa pagsunod sa binuhatan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makuha nato ang sunnah, pagkahuman ug pagsukwahi sa mga binuhatan sa mga Hudyo ug mga Kristiyano. Ug ikatulo, fa innahu fi sahuri baraka, nana po dira ang takwiyatu bihil ibadah na mukusog ang ato ang pagbuhat og ibada. Nganuman kay naman tay nakakaon man ta, natay kusog nga mubuhat og mga ibada. Na nadira ang pagbasa og Quran, pagtabang nato sa ato ang community ug unsa pa na nga mga binuhatan, makaya nato buhaton. Busa mga higala igsuon, magsahur ta sa oras sa sahur ug insyaallah hatagan tag reward ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ug ari na lamang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.